Hi guys! For today's video, manguha ta og gulay para tusudanon karon sa pamahaw. And nagtanatan-tanaw na ko kung asa potential nga kuhaonon ha. Diri ra dai ni sa moang kilid sa balay ang moang gulay. Here, mura jud ning tulo kay mao pa ang pwedeng maluto. Kan na magkuan ko na, magluto-luto na, char. Ato ra din ng lapuan din atong salaron para pamahaw na to karong buntaga. Nakuha ta og mga lamas sa namong ref hasta panggubuta na kamatis, pipino, and sibuyas ug luya lang sa para pangpalasa sa ato ang tulo ka okra kaluoy. Kaya wala na siya, but nga nato nagsuka para pang lami-lami, char. Suka na to nabot nga kamay toyo and asin kanara para nga pamahaw for salad. Huwag nagluto po di ay siya iyaha daw nga putahe. Manok na sad. Kaya nasag manok. While waiting, nagdula-dula, nag-dribble kay frustrated basketball player ba yan siya na. And siya here, una ni siya para mag golden brown and ayan na, mga unata. Hihi.